Nagparehagi hapon siyang pagsuporta si Davao City Acting Mayor Baste Duterte sa Davao City Police Office. Kinibisan pa man nga wala matud pa siya gipapili sa kung kinsa ang muhulip nga City Director sa kapulisan sa syudad. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sumala ni Acting City Mayor Baste Duterte nga wala siya gipipili kung kinsa ang molingkod nga City Director sa Davao City Police Office. Taliwala niini magpabilin matud pa ang suporta sa lokal nga pagamhanan sa kapulisan. Subling giingon ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte nga wala siya gipapili sa mamahimong City Director sa Davao City Police Office. Kinihuman nga milingkod sa pwesto ang Acting City Director na si Police Colonel Manan Muarip. Ilawom sa Republic Act No. 8551 o ang Philippine National Police Reform and Reorganization Act of 1998. Ang city ug municipal mayors mamahimong makapili og police director gikan sa short list sa 5 ka kandidato nga girekomenda sa Regional Police Director. Nakalatid usab sa Section 64 sa mong balaod nga gideputize sa mga mayor isip representative sa National Police Commission sa ilahang jurisdiction. They won't allow me to choose the city director. Nangyari na yan last year when I was mayor, the last term when I was mayor. Dugang ni Acting Mayor Baste, Masyado silang paning because they're scared maybe, these policemen who were to be assigned here, pagka loyalista sa amin and they would not, do dirty work for them. Hinoon nagpadayag gihapon og suporta si Acting Mayor Baste sa bagong Acting City Director sa mga plano ug programa niini alang sa kahapsay ug kalinaw sa syudad atol sa courtesy call kagahapon. Sara, wala pa'y pahayag ang Davao City Police Office kalabot niini pero daan ang giingon ni Police Colonel Muarip nga dako kaayo ang papel sa pagtinabangay o koordinasyon sa lokal nga pagamhanan o sa kapulisan sa pagpabilin o pagmintinar sa peace and order sa Davao City. Gani, iyahang gidayig ang dakong suporta sa LGU sa Davao City Police Office, ilabi na sa kagamitan o di ba mga ekipo alang sa paspas kapag responde ingon man sa ubang mga police operations. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.